siya sudan na ni siya. Diretso na ni siya. Harina man na siya. Ibutang sa karagi ba? Sa manok. Templada na. Tubo ka ang picture ni. Dala. Ang picture nga sudan naman. Kung na sudan barato lang ng 98 ikabaga na ng sudan na. Ang picture ba kung pasabot niyo kay ano? Picture naman na siya. Kung pasabot na ang nasa sulod yung nana na siya. Hindi, ang bot pasabot na pangpan siya sa manok. Panghalo. Panghalo? Mag-picture man sila dira yung nana ang forma. Ikaw na lang tipak. Ikaw na lang magpak mo. Hindi ba? Kasani oh. Makaingon ta nga sudan na nya man. Nag-abri din na to na day. Mura datag na prank na day. Ha? Siyempre, mamay ng presyo yata di barato ra. Lamig ba kayo? Yung lamig nya man. Di dito mo ang sulod. Pero sa nang kano? Ilab. Di ba? Pero sa nang junk food. Diba na yung picture nga yun anak pad ang forma. Nade. Flavor naman to, flavor. Ha? Flavor. Asa kini? Asa na kabatang flavor da? Kabasa ka na? Ay, flavor ako batang? Oh, bare ani. Oh. Nang. Ay orange. Ay, ina nga orange na sulod ana. Oh. Yun na. Oh, yun na ni. Oh, nagi na pud mo, apple jam, orange. Kanya, ang sulod na dili mao. Palita daw. Para mabala na to. Kasi may gold ang sulod ana. Kini ang gusto kay lami kita naon diri sa gawas nya man. Lapri dia dito mao to. Kini oh. Kani mana ni sulod ani? Mana ni siyang sulod ina? Mana gina siya? Mana gina siya? Diretso na ni siya kaon? Dili pa diretso kaon. Kaon pa ni minute. Milk siya. Lami kayong kondo, kailangan sa gawas eh. Sariwano na itong simang nising ano. Wala ko yung simang nising. Wala na. Maligid-ligid pa ka Gusto kain mo dito na ko. Taon mo maligid, wala na yun. Pero kung nara to sa balay, nara to dito mapan. Diet eh ni mang? Nana kaya? Ha? Halos balay din. Pati panalangin na. Diet din siya guys. Nyo. Ako rin naman kailangan nag-diet guys. Kaya para madadaan siya rin. Kailangan kuha lang siya tawag ganit. Kanang diet. Makaon ka ba? Nagmay lang. Diet ba rin na? Diet na ng... Hindi, ang gabi puntal. O pwede kang puntal. Ano? Ito. Pero pag gabi na, hindi ka pwede ng kain kayo. Sa gabi. Ako baliktad man kay buntag. Gamay kay kaon. Otto, makaon dito sa say sa trabawan makaon ta so dito sa balay na sugot ng itag dito ang mahaw og tinuod to dito na pamainit kana ito dito nga mao gid ang sulod pero ang problema lang kaya dito na ibato yung picture na sulod batas Nalagyan po nito yung problema ni ang picture Baka. baka ang sulod Sili batas baka ang sulod. no? Makatan kayo baka ini guys ini picture nga inana guys ito dito ang sulod mao na siya Chahang baga ng mga kanon nga nanay mga sultan nga Fried pwede na rice. Fried rice. guys inana guys ba ito dito nga mao na ang sulod na kaya pagkaon mo ko na pero kato ganina guys ako nakita guys nga lami kita na sa picture guys nga pag-abri mo dito ito mo sulod mura ka giprank Spaghetti. kini Frozen naman. spaghetti guys kana tinuod gid na siya nga mao gid ang sulod di ba pero kato ganina lagi guys murag makaingon juga mga madani giprank mo ko Ariana guys biscuit so di ba nakita din mo na mao gid ang sulod no abri din mo na biscuit yun kaon yun di ba Okay na siya. asa
Kondo ni Pang. Tupo. No? Kondo na kanang Tupo gani. malagkit. Kini? Lang. Ma'am siya nang gihatag sa lugar nga gahi. Ayun mo lang. Baon ng ganito. Kini sani. Di ba? Makita di mo sulod yung mga gid. Mushroom. Mushroom guys nga gid. Sana Dried. Dried mushroom. bulad. Di bulad na. Mushroom. Mushroom na siya guys. Hindi bulad na. Ha? Dried na. Bulad na. Dry? Dry? Oh, dried. D-R-I-E-D. Dried. Bulad kini, bulad. Udah na siya. Kaya nigluto ani ma'am. Mahumog na pala siya. Bulinaw na makita na to sa kwan ba? Di Di ba ba na- nani sa daplin sa mga septic tank? Sabi ba na bulinaw nila? Ah, dara okay. Ah, dara. Kana ang bulinaw. Kana murag Naman sa kill sa septic tank na, Pinas. baka naman ko. Kini ko ani siya, murag tamban. Kini mong gikuan pilmero ba? Tamban. Kana ang bulinaw guys. Tanaw na pa signature gihangkuan pa. Asa? Siyempre, ayun, ano sa sulod? Abi mo sa sulupin. Yung nokos mga sa to. Dara nokos guys. Oh. Okay ba? Pero, nokos na? Nokos na dili. Ano? Nokos na eh. Balot Nokos na. ba? Nokos gini na no. Oh, ano mga suka guys. Suka. Stem ka na suka dito guys. Ba't sa mga uban ni? Mantika, niya pa ni. Ayun ba yun? Suka ko na. Ano mga suka? Libog ka sa mga dito. Ilad ka bang? Suka. Ay, murang pagmantika. Kanawa. Diba? Murang mantika. Mga real good. Yaman. Suka nila dahil. Ang tayo, makakabalo nga. Ano, yung manong kita na lang. Picture lang. Miss. Yun ni. Diba? Aslom kanina suka dito guys. Kanya guys oh. Diba? Kita niyo mo na yung mga picture guys oh. Diba? Ang sulod na guys. 100% na magina siya. Diba? Pero ano? Kang ka naman? Kasa ko kanto pang natong Isa. hotcake na lang ng mga bata. Ito. Ano? Eh, dalhala na. Eh, nag-testing ko diri vlog itawag gani vlog. Hula niya ba mga sana mga sulod na magina siya. Ito to ganina guys. Prank kumputa guys. Kana guys oh. Kana man. Ang sulod na namang duha picture na na yung mga heart no. Ano? Kana ba? Mapa ng sulod. Ano? Way gana. Uy, gana. Way gana. Eh, mga music. Kakawa lang kanina guys. Nawadaan ko Gichimang Nising guys. No? Gichimang Nising dyan ang nawala ba? Grabe po yun. Para kahapon eh. Di po ngunit. Ngunit din ba siya? Ano tayo problema? Ngunit lang. Pambayit. Ito na pag-utang guys. Wala katawa ba? Anong gingon nga. Walang forever sa pera. Walang forever. Ano eh. Muna na kayo natupan. So, wala pag yun. Nahulog ba? Siguro pag kotang sa cellphone. Kaya ipon naman ako sa cellphone. Oh, kini mang. Mag-choco mang. Sama ni. Magi na yung suludan ni. Di ni sa kan. Yung teras tong ganiha ba? Nga. Kan kay kwato. Lami kay sa picture niya. Pag every day. Ano to? Harina lang? Yung sagon? Hindi kayo guys. Diba? Kira na lang ako pang mang. Break time mang. No? Ha? Ini lagi ay sima-simaon lagot. Sayang kaya kung Gichimang Nising guys niya. Kira lang oh. Dua lang. Dua to no. Pagpila ni. Isa mo lang 98 man. Asa mo lang. Ang gag mo nang Ano lang. Ano lang no? Oh. Kaya lang.
sa akong basket guys. Ayan, guys. Sige, kasi ito. Meron yung mga isili guys. Kaya wadaan lagi git si Mang Nising. Kaya walang nawala ang takot si Mang Nising. Sila ang dami manikuan. Isda. Isda. Karne. Wala pa ko si Mang Nising. No. Pembayad nito itong Chimang Nising ito bang? Diba? Chimang pembayad ito sa utang sa pauban ako. Ano ka utang lagi guys? Tipid-tipid kay pahit yung panahon, pahit yung panagat. Wala pinulungan. Dari sini. Karon guys, kumawadaan pag kumingising. Antay mahimo ani. Laman pag mga pan guys. Ini mga pan ba? Ini ang pan. Ikut pan. Malato na lagi. Kay kwarta. Wala pa si Mang Nising. Saan man na. Una nawala sa kuha guys. Kuhan. Sino to? Sangmang? Ay, Nimang no? Nimang? Nimang yan. Nimang Nising man tamang no? Nagibili na ang Nising? No? Ay, Nimang Singin? Nagibili na ang Singin guys. Kapitaka ito guys. Nagkuhan ko ba? Nag-toilet ko. Kalimtan lagi yung pitaka guys. Ano na dito guys? Saan pa dito? Kasi ka na yung nagpadala mi ba? Pinas. Hindi ka nagpadala mi una. Kaysa nawala. Nagpadala na mag-una. Nihapit mi sa mall. Nihapit na mo sa mall. Kaya lain mo naman tiyan. Toilet ko. Toilet ako guys. Pila pa ka minuto guys. Dahil duman akong pitakan ako. Kaya tingala ko nga nanay ni Pijing na ba nga pinsara itong pitaka. Ang gawas itong mga sa mga samol. Kaya daw yung kabalo ako na dito ang Pijing guys. Ito pagkuhan lagi. Wala gid ang kuhan guys. Limang. Gini-react ko dito guys. Parang kay Nihongo wa karon ay problema kayo guys. Nihongo wa karon ay guys. Problema kayo guys. Nihongo wa karon ay. Ayan, sisikahan ko dito guys. Ano pa rin mo tatanaw dia? Bigo pa rin yung kwarta? Gusto na walaan. Nanay na ni. Bigo pa yung kwarta dia? So kaya natin mga bata kay hindi magkaon-kaon. Ay, lagi. Guro ang mga bata. Ayaw na lang ko. Ayaw na ko. Pero na ay kuhan. Cereal. Sagot ramon kong kuhan. Kaya siya gani. Tuyog suka ang sudan. Okay. Ano yan? Pag kuhan. Kani? Kubre. Kubre yun ta. Kubre mo kubitan. Diba? Bayad ini guys. Kenapa ang bidat guys. 3,000 na. Ano request ko karon September 9. 2,000 na guys. Nalagaan ko yung Chimang Nising guys. Ay na lang. Ako nakitagtabang sa Chimang Nising guys. Ang problema ito, ang Chimang ato lagi guys. Ay ano ito, kani? Ang bayad sa utang sa kauban. Kaya kanina. Yung
gising mo naman ito pang big time na ko. Wala pagod ko. So, 4,000 na rin. Okay, labot ang bugas guys. Pero ang bugas oh. Pero ang bugas ko po. Wala ang bugas. 4,000 plus na. Tapos bugas ka. Kaya na. So, meron naman ang palit guys. 4,000 guys. Ang bugas, 10 kilos. Nagalit pila ni 5,000 8,000 meron ito. Tapos pila. Easy ang bugas